Paminaw na ako, galingaw siya. Tanaw-tanaw sa mga chika. Pero man ang istorya nimo sayon, ni siguro na dito. Nagsid-sid na siya maka. Sige, tanaw sa mga chika. Tertig kang bataa ka ba? Unsa man mga ligo na ta. Oh, oy, nagudoy asa man imong papa? To anam, guro sa dagat man, naguna-una nagligo. O ni uban na unta nakakad para na kay kauban maligo. Kalit ram tong kawala diri mo. Pwede jud na imong amahan oy, asa na pud ka to ni adto? Ha siguro to sa dagat man, naguna-una nagligo. Kanawar gud imong amahan ho, paingon ihog di maligog dagat pero naguna-una na di ay. Maugid ma ako sa nga patundig to ma. Asam si Papa, naguna-una magligo. Asam si Papa, ay wala ang diri. Ay naraday. Pa, ligo na na. Sige, ang pagtanaw-tanaw diray. Daon niya na ako maligo eh. Kamu sa iligo di ako. Tara pa, umalik ko ba? Ikaw sa lagi ligo dito. Niya ako maligo. Di magkasabot eh. Diri ra ko ba tanaw-tanaw sa ko dire. Si Mama lang akong baubanon eh. Walang day kay klaro. Bantay lang, gid ka pa. Impas gid kang Mama ron. Pa, naring to si Papa. Sige, tanaw-tanaw sa naligo. Di ko niya ubanan. Di man daw kaniya ubanan. Ambot lang niya ay. Bisag unsaw na ako gangyo. Dili man siya. Pero di man kaniya ubanan maligo nga mo man atong yan hidiri. Ambot ganay no. Paminaw na ako. Galingaw siya. Tanaw-tanaw sa mga chika. Pero man ang istorya nimo sayon, ni siguro na dito. Sigurado lagi kay Kuma. Kung dili ka mo to, bahala ka. Ay asa man siya karon sayon? Naligtuma. Ato na to. Tara. Bantay lang gyud imong amahan ron, nanganita para maligo. Pikto si Tuma para matagam. Di asa man dapitay imong amahan. Naligtuma. Uy, nganong di man nimo ubanan si sayon? Kasi dili ubanan nga. Nanagani ko diri nagatang ko. Gaina ra na nagpauban sa imuha ba? Siya gani na nagpupan. Wala man guna yan hidiri. Nagagay ko diri no. Kaya akong tanaw-tanawon siya. Maligo. Sige ra nagbalik-balik ng bata diri ba, bis nanganita diri para maligo. Taka ra mga istorya dia. Uy nga. Sige na. Sige. Butaka kag istorya da sa'yo. Ngayon di ka nga ligo na. Nagsulo-sulo ra kang imuha diri ah. Taka. Gawin. Tanaw ra gay ko diri. Oh. Shid-shid gay ko. Tanaw-tanaw. Gaina ra ng bata sig balik-balik dito kay magpauban sa imuha nya nara day ka diri ah. Nagsid-sid na siya maka. Sige, tanaw sa mga chika. Taka ra magkasayon. Oy, nagsisid ko kay init man ang panahon. Ay, kung di ka maligo, uli na lang dito sa cottage. Kami maligo, ikaw bantay dito. Maligo ko. Butaka ra Ali, mga. diri, diri, ali na. Sayon. Uy. Ay, dili, kami na ba'y maligo. Bukan sayon. Uy. Sayon ba? Maligo man tabo. Ali, diri. Oh, diri ra ka ha. Bantayin ang mga gamit diha kay kami duha maligo ni Sayon. Dira ka. Maligo ko. Uy. Kay init yung panahon. Ay, mo na angay nimo ali Sayon. Ay. Tagam ni mo pa. Anong dili ka mubat? Tertig kang bataa ka ba?